everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ambil palihog tiyo. Dara. Salamat. Ginoo ko! Nahangog kagi ka sa top, Dave! Tabang! Tabang! Tiyo. Dave! Ang akong til. Dave! Kasakit sa kong til. Ang imong mo! May agas nga dugo! Isirit ang dugo sa imong o! Kinahanglan madaag sa ospital! Ay, di na kinahanto. Gamay nga garas na. Habang ka daw mag-garas ka karon, di ni garas kay na eh, masirit ang dugo. Hawa-hawa. Yung anak mo ginabasa uwang masamat tiyo. Natural naman na. Alakaplakat tiyo. Okay ako. Ang ako lang tiil sakit kayo. Murag kinahanglan gini nga ipahilot. Ay, Dave, kung naguna-una ka sa gastuhan ay kabalaka, ako na ibahala. Ako ibahala. Ang tambalan na nato ng garas akong utiyo eh. Pagkaman, ipahilot ko ni akong tiil. Kaya murag dapi ang gini. Okay. Dave! Diri lang palihog ninyo siya ibutang. Diri lang. Hinay lang. Kana. Salamat. Hinay lang. Okay. Pastilan. Oy. Salamat kayo ninyong itabang pag-alsa ni Dave. Kayo Denise, bye ha. Okay. Salamat kayo. Ay, way sa bayan eh. Sam ka niya eh. Tingnan mo sa biyata sa silingan, biya. Sam ka. O kami, si Bako, kami mahimutangan nga na. Way makatapon mo mga silingan na, hindi yun. Ay, nagkasuko. Ay, salamat kayo ninyo ha. Di na magdugay na eh. Ito na eh. Kayawan. Salamat ninyo. Kayawan tayo eh. Pastilan. Ano ngay? Anay! Ginoo ko, din. Unsa ni hitabo ni Munak? Nay. Ay, pastilan na hugin taon ni siya gikan sa atop. Unya Ano? dili magpada sa ospital. Anak! Okay ra ko, nay. Ipahilot ko rin eh. Ang akong tiil nga napiang. Nakasiguro ka? Nakadugo ka, oh! Wala ni kaso. Masabod rin ni sa kuan, sa sin. Sa pagkahug na ko. Pa-inject na niya ako anti-tetanus sa sentro. Dave, ginoo ko! Masa na itapo! Diyos ko, nagkadugo ka, Dave! Dave! Agay, ang akong tiang imong tandugan. Napiang lang akong tiil pagkahug na ko. Unsa may akong buhaton? Unsa mo ka sa pagtabang? Kiss. Okay. Tarong ba? Nabala ka na biya kay kunin mo, ha? O nagkadugo lagi ka? Pagtarong ba? Nila ka manggod. Kini siya, oh. Ay, doon na nako ang mga hilot ha. Aron makari din eh. Manguha kong Salamat, dahon yo. sa atis. Aron mahampol, anak. Samtangwa pa ka mahilot. Di ka na. Unsaon man ka ba? Kiss gani. Tarong ba? Ngisi ka lang da. Magwa kong labag-ara aron nga malipiyuhan ako ni mga naong ha. Nagkadugo lagi ka. Kadiyot sa. Unsa man? May ipabuhat ka? Ipakuha? O unsa man? Wa, nalipay lang ko. Kay? Kinablaka ka na ko. Agay. Ay, sorry. Sorry, ikaw mangkod. Nabala ka na gani ko ni mo. Imo pa dyan kong binuangan. Pagtanong pa. Nalipay ganay ko nga, nabalaka ka na ko. Mahal gali ko na mo. Siyempre. Mahal ta ka, no? Pamabdos ka ko ni mo kung dili pa. Gwapo man ko. Gwapo lagi ka. Pero walang kay kwarta.
Pero love ni mo. Gani. Smile ra gani nimo. Huwag tangaan talang kasakit nga akong gibati. Kara sa kada. Mimi. Kana. Wala gitinuod. Kuwang pa. Sapat dia, uy. Lampiwan sa tagabi. Sa dili pa ka makauna-una ng daotan dia. Bis nagisakit ang slawas. I love you. Uy, I love you ba? I love you, Sab. Ay. Kasakit na sa akong tiil nga natarog. Okay. Oo, dili mo hilak ha. Big girl na baya ka. Dili na pwedeng mo ayaw. How old are you na, baby ko? Dili mo sinya sa kamot. Kanang tubag yun. How old are you? 4 Oh, 4. 4 years old. Very good. 4 ng among Inday Elaine. Mao nga big girl na ka. O dili na mo cry kon muwak si mama. School raman si mama good. O ini ka human, muulit raman dayon si mama. Okay? Sige na, babay na kay malate na ko. Bye ka. Bye. Amping ha. Love you. Kamasab. Amping mo din eh. Love you. Kinigtanan akong pagpanikamot nga makahuman sa pag-eskwela. Dili lang para sa kong kaugalingon. Kundili, apil na mo si Papa ni mo, Inday Elaine. Kabahin na mo sa akong mga pangandoy. Ay, Dada! Nakita niyo na balik, girl. Uy, ini ay. Gusto kong tingog. Mauta. Buta na rin. Ay, last sim ba? Kumuha na kita. Grabe. O sa mo plano, girl? Haman ini. Like, asa ka mga play? Mga play ka dahil trabaho? Asa man? Punta ha? Kuyog yapon ta. Mga play dahil ko trabaho. Kaya dili mahimong mapahuway. Kaya dili sa mapahuway ang atong baba sa pagkaon. Ay, ana din na. O gamay pag-antos na lang yun. Makapaso na kita. Pila na lang yun kabuan. Ay, excited na lagi kay ko. Pero, mas excited yun ako na tatay. Kaya makapahuway na ko nun sila gasto na ako. Ako sa kundi makatabang nila. Tutoy. Naparabay doon ka mga manghod ganing eskwela. Pila pa katuig una mahuman. Di baka puminyo ini. Na, ayaw lang sa pagdali. Kaya dili gyud lalim. Labi pa kung mamilo ka o klarong trabaho ang imong Paris. Ay, may pagwa. Basta ha. Uban kita ini pang-apply ha. Basan pa day swertihon ta. Nga dungan sa tagkadawat. O ba? Okay, sige. Pon. Naman na kaghimasa. Matuog na ha. What, mama? Basi madugay pa si mama sa pag-uli. Duka na baya ka? Katuog na kay mulakaw pa baya ko ubalik. Ako na lang ini bata. Ako mulakaw na ka. Ato-aton sa nago si Imenay. Lain kayo nga dili mi magkita tibok adlaw. Basi og makaudlawnan sa ko sa pagpauli ron. Unya mugikan sa bisiya og sayo sa buntag paingon sa lungsod. Ay, may gamay ka ba na imong trabaho nak. Dili ka man hapit ka pa huway. Sige lang na ni. Gamay na lang o makagraduate na si Amy. Kung makagraduate na siya, may mong mahunong na ko sa pagtrabaho sa merkado. Monday na lang ko kung mag-construction. Ay, Ellen, kaugihan kay imong tatay. Mong inigdako ni mo, kinahanglang mo iskoy tarong, ha? Aron makapahuay na ginoon niya sa kakapoy imong amahan kung makalampos ka na. Si nanay. Kadugay pa adto. Nilain na sad no kung magpabuhi lang ko sa kong anak. Kutob sa mahimo na ako nay.
Dili ko mohonong sa pagpangita o panginabuhian alang sa tong pamilya. Ay, kunwa pala mong tata masunugi. Tingali, nagtungha kapag yapon hangtod rundong. Kung wa pa ta masunugin ay makaundang gyapon ko. Kay kinahanglan naman ko nga manarbaho para sa kong pamilya. Dili mahimo nga magsalig hapon ko nimo nga may asawa na kog anak. Bagaan na ka na kog naong no? Nga magpabuhi gyapon mi nimo og ipapasan gyapon ako nimo ang obligasyon nga alang unta nako, di ba? Dave, ay dong, kung ikabalik lang ang panahon. Piliun ko gyapon kini kinabuhi anay. Dave, Dili man haruhay, apa na amo. Niyauban ako si Imi ug ang among anak. Dili ko kana ibaylo bisan unsang bandi ning kalibutanan ay. Dave. Kagabi na ko nimong nauli. May gihuman pa mi sa eskwelahan pa. Paamin ako pa. Mahala, lahos na sa kusina. Aron sa ingon makapanihapon ka. Gitabunan ang sudan dito. Busog na ko pa. Nangaon mi ganina sa akong mga classmate. Nag-fried chicken mi, niya nagpuso. May utang diya. Higop. Sige kalagkaon ng piniritong bataa ka. Makadaot na. Yes, Doc. Ana, do karon. Ining bataa. Mahala. Di ka na kay inito nag-uong sabaw, Ay, ha? pa, ako na lang unya. Magtuon pa mansad ko. Muhigop ra ko unya. Pawa sa duka. Kawa ba'y kahumanan anang imong tunanan? Gamay na lang pa. Mo-graduate ako nursing. Mahuman ka na yun hapit og tuon. Dili gihapon. Kaya nag-review din ako pa. Mas grabe na noon ang tunanan anak. Baya. Tuon, no? Kanang pa. Kung makapasan ako puhon ba, o makatrabaho na ko, pananglit, mobalik ko og Cebu. Musugot ka? Unsa? Mubalik ka sa tong dapit. Ngano? Aron makita mo pagbalik si Dave. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!